Nakahanay na ang mga simbahan nga bisitahon ni Arsobispo sa Sugbo Jose Palma sa pagsugod sa Misa de Gallo karong Disyembre 16. Ani ang report. Sa naandang mga Misa de Gallo, bisitahon sa Arsobispo sa Sugbo ang pinili mga parokya aron adto sa ulugon ang Misa de Gallo. Karong tuiga, human sa duha ka tuig nga pagpig-ot og limitado nga mga kalihukan sa simbahan, gitataw ni Palma nga mobalik na sa naandan nga ang kalihukan. Usa nini ang iyahang pagbisita sa pipila ka mga parokya sugod sa Disyembre 16. Sentro sa iyahang pagbisita mao ang mga simbahan nga nagagusbat tungod sa bagyong Odette. Ano sa'yo mahitabo sa Misa de Gallo? Balik normal na? Balik normal. Okay. Balik normal. Ako, I have already scheduled my Misa de Gallo. Una, sa mga parishes worst badly hit by Odette na. Like Sibong, talaga Argao. Laing bisitahon sa Arsobispo mao ang mga simbahan diin na matyan og pari. Sa iyang pagbisita mato ni Palma iyang hisgutan ang misteryo ug ang kabililhon sa kinabuhi. Kadua, sa mga parokya nga namatyan og pare, no? Oh. Mystery of life, no? Then, of course, sa Cathedral. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.